dinhi nga makita nato ang kalainan kang David ug ang kalainan kang Saul. Kang Saul. Kay si Saul kay makita nato nga wala dili siya pareha kang David kay sadyang si David aduna say mga problema kay kana bitaw ang iyang duulan kay si Jesus kanang ang Ginoo. Pero si Saul nga kana bitaw nga kana nga kuan si Saul kay kuan siya kana nga niya, sa diha nga nakita niya ang kana bitaw ang mga kaaway kay ang iya bitaw ang gikinahanglan mo ang kana bitaw ang tubag. Sige pa din. Ingon din nga nakita ba nimo ang kalainan kayaring Saul nga nagpangwarog sa kahadlok? Desperado siyang miadto sa Ginoo aron sa pagpangutana kaniya sa giya imbis nga moduol sa Ginoo para sa kinasulorang kusog. Si Saul walay igong pagpakigrelasyon sa Ginoo sa sugod pa lang. Dinhi nga siguro makarilit pud ta ani nga kana nga naa bitoy mga higayon pud nga miduol ta sa Ginoo ang ato ang gikinahanglan kay ang tubag. Kana bitaw ang tubag. Kitang tanan makarilit jud ta ani nga mo padayon ta aning sa kuan. Sa tibuok na akong ang kinabuhi, akong nahinuklugan na sa dihang makatubang ako isod ng mga sitwasyon, kadalasan, mataranta ako mahimong nilaglihan ni Esperado, dili pangahulat, nga makuha tayo ang mga tubag. Sa dihang kuhato na ako kini, mawala ako ang pagkasensitibo sa pagila sa iyong Senyor. Mahulog sa pagkalila ang pagkapipig, ang matag usap pwedeng makabuhat niya na ang Ginoo wala nang naging istorya ng Saul, o wala usap siya iha, kung niyato siya sa usa ka wakwak para sa pulong ang ginihagan. Nakakuha siya ang pulong apan wala niya nakuha ang solusyon, nga desperado niya ginihagan. Si Saul kang tulo niya ka mga anak, namatay niya itong adlaw sa pangkubatan sama sa iyang ikahadlikan. Tinuod o tinuod yun ni nga nahitabo yun ni ang Saul kanang tinuod yun ni nga si Saul kay kay wala man siya gitubag adto sa Ginoo kay kuan kanang ni konsulta siya sa usabi taw ka tigkonsultag espiritu og nga kadto nga nakuha niya ang kuan ang kanang answer pinaagi sa di ba nakigsulti ito siya sa espiritu ni Samuel pero dito nga kana bitong na kanang nakapasyak sa iya kanang nakapakurat sa iya kay imagine giingnan siya ugma tipo na ugma ug ang imong tulo ka anak kay motipo na kanako makakuan kayo ang kana bitaw ang answer nga iyang nadungog kay makakuya o makakurat siya kuan nga kani nga atog yung tagaan ug dakong pagtagad ang kanang ang pagbaton ug pagkigigala sa Ginoo mao gyud ang kanang pinakamahinungdanon kayo nga butang ang pagduol diha kaniya nga naapoy mga higayon nga kana nga siguro kitang tanan makarelit ani nga kuan kana bitaw nga kana nga mo bitaw tang nagdali bitaw sa tubag sa Ginoo kana nga gusto nato nga kana nga naa na dayon sa diyang moabot ang kanang ang mga kalislanan pero nagkinahanglan gyud tagtabang kang Holy Spirit nga makabaton ta og pagsalig diha sa iya nga usa pud ang ginatudlo ni Holy Spirit sa ako nga personal kanang personally kanang sa panahon nga moabot ang kanang kahadlok ug ang kanang bitong mga kalislanan una kalma then ayaw kahadlok ug ayaw kabalaka kana ang iya bitong ginabalik-balik sa ako sa ato kani nga ingon ani ang nakatuna nako nga sa panahon nga adunay mga lisod bitaw nga mga sitwasyon nga moabot sa ato ang kinabuhi kalma dayon ayaw kahadlok ayaw kabalaka makita nato dinha sa kuan sa Isaiah 41 verse 10 nga giingon dito nga ayaw kahadlok kay naguban ako kanimo ayaw kabalaka kay ako ang imong Dios ligunon ko ikaw tabangan ko ikaw panalipdan ug luwason
Hallelujah. Amen, amen. Dayon mo padayon tan sa kuan sa sunod nga sentence. Mga panagtingnan uguti una ang Ginoo magkaon kaniya sa iyang presensya. Kung gusto nimo na iyang panggilaan, uguti ang iyang espiritu sa pagkupay kanino o sa pag-ikon kanino diha sa pinasundaywan. Kung gusto nimo siya nga gitahan sa paggawas sa pagkasin kaya mo himutan. Nahimutang. Kung nawas, kung awas ka o makamatay na ikaw sa sila ang ibig ko ang napait at pangalan nimo at kanuhan sa Ginoo. Kaya nimo mayra ang iyang Ginoo. Hinali ang kahadlok, pagduha-duha o ang kabalakat ay pinabihang na samot sa iyong tanan. Nag-una-una ang iyong pagalingon diha sa Ginoo. O kaya ipahimutan ang iyong kasintahan sa pagpangunaw o kinsa ang iyong usap kanimo nga iyong buhaton. Amen, amen. Tinuod nga diha sa presensya sa Ginoo, diha gyud nato kanang mabatunan ang kanang ang kaayuhan sa ato ang kinabuhi, mabatunan ang kalipay ug ang kagawasan nga ang presensya gyud sa Ginoo maoy kanang moy ato ang gikinahanglan sa tibok nato nga kinabuhi, mao si Holy Spirit, si Jesus. Di sama kadto nga ganiyang gingon ni Ate Lika nga sa Mateo 11 versikulo 28 nga Mateo ba to? Kadtong ingon nga duol kamong tanan, kamong gikapuyan ug gibug-atan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo nga si Holy Spirit yun ang kanang ang ato ang kanang dalang kana bitawng kaduulan sa tanan nato nga sitwasyon na nga siguro nga nakaagi pod mo ani bitaw nga kana bitawng gibati na bitaw ka o kanang gabi mga kasuko, kalagot, kanang yung anak bitaw nga niabot sa punto sa higayon nga kanang ang sa sulod sa ako ang kasing-kasing kay kana bitawng ang kalagot, kanang kasuko bitaw dayon sa ang kadto kay ganahan gyud ko mag-wild, ganahan ko kanang pangbundak ang mga butang sa dayon ganahan ako sumbagon ang mga dingding kadto ingon ana ang kana bitong niabot sa ako ang akuan dayon kadto nga mabati to nako nga wala po nako gibuhat kay kuan kana nga anak Lord tabangi gyud ko ani nga kinaiya kaning issue sa ako ang kasing-kasing. Dayon kadto siya kay kuan kadto kay mabati man gyud nako dayon dito nga nilingkod ko kana nga kadugayan kay gipasabot ko ni Holy Spirit adto nga kuan gihupay niya ang ako ang kadto bitaw nga pagbati ang nawala to siya kana oo nga sa kundi ay kanang naatay kasilo kanang maglisod ta og pagpasaylo sa ato ang isikataw kung mabati nato hala kanang mauman ni ang giingon sa Ginoo kinahanglan nga mo pasaylo ko sa usa ka tawo usa gyud ang ato ang duulan si Holy Spirit kay siya gyud ang mutabang sa ato nga makapasaylo ta sa ato ang isikataw nga siya gyud ang mutabang sa ato nga mahigugma nato ang ato ang isikataw si Holy Spirit gyud ang ato ang kanang ang ato ang magtatabang dayon kung kanang ingon ana ang ako pong mga nasinati nga
nga naay mga kay di na nako na realize kun sa ako ang kaugalingon nga pagpaningkamot dili gyud nako kaya nga higugmaon ang akong isikataw kun sa ako alang kaugalingon nga paningkamot dili nako kaya nga kana bitaw nga dili nako kaya nga kana bitong duulon ang akong isikataw kun sa ako ang kaugalingon. Naginahanglan gyud ko kang Holy Spirit nga tabangi ko ani unsaon ni siya. Dayon sa dito nga maghatag yun siya kana bitong kusog sa kasing-kasing nga dili ka maulaw nga muduol sa tao, dili ka maulaw nga kana bitong muduol mo confess sa iya unsa yung mga gibati then magpasaylo magpasaylo sa iya nga kay ang kuan kanang ang ato manggong pakig-relationship sa Ginoo kay ana man gud siya nga kun unsa ang atong pakig-relationship sa kana bitong kun giunsa nato ang pakig-relationship ang atong isikataw ang sumbanan bitaw siya sa atong pakig-relationship sa Ginoo kay kun giunsa nako pagtagad ang Ginoo ingon ana usab ang pagtagad nako sa akong isikataw kuan bitaw siya kanang kuan siya vice versa siya sa but pasabot sa diha nga wala nako gihigugma ang akong isikataw wala po nako gihigugma si Jesus kun akong gidumtan ang akong isikataw sama pod nga si Jesus ang ako ang gidumtan kay kuan kana nga kay si Jesus ana aman sa usa ka tawo apan ang solusyon gyud sa tanan ana si Jesus gyud siya gyud ang solusyon sa tanan kay kuan man kana nga kitang tanan nagkinahanglan gyud ta sa kana bitong sa usag-usa kay nga di na pud masabtan pud nato ang atong isikataw kay kana nga ibutang ta kung naapay kana bitong paglisod apan dili gyud nato i-down bitaw ni tabangan nato ang atong isikataw pinaagi sa ato ang pag-ampo pud sa Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Mo padayon ta sa kuan sa kining sa kuan. Ang akong asawa, Pastor Vlad. Ang akong asawa ning kamot sa pagpainom kanako mga bitamina. Nagpalit siya og usa ka kahon sa mga pilduras nga adunay dili pamilyar nga kemikal nga mga ngalan. Ug ako kinahanglan nga motumar sa tulong adto sa upat ka mga tableta kada adlaw. Usa ka buntag, paghuman sa akong pagmata, akong gilamoy sila og sulod sa pipila ka minuto nagsuka ko. Nanggawas ang tanang bitamina. Kini usa ka dili maayo nga kasinatian. Tingali nakatag-an ka nga ang akong isyu dili sa mga bitamina apan sa pagtumal kanila sa usa ka walay sulod nga tiyan. Dili ka makainom og tambal sa walay sulod nga tiyan. Ug mao usab ang pagpangita sa pag-iya sa balaang espiritu. Ayaw kini buhata sa walay sulod nga kalag. Ayaw og sunduga sa Saul. Kansang napuno sa kahadlok ug nagtinguha nga makakuha diha-diha nga direksyon gikan sa Ginoo. Pagpakasusama ni David nga miadto sa Ginoo una aron sa pagpalikon. Ug unya ayha siya nangutana sa Ginoo. Lakaw ngadto sa Dios ug pagtukod sa pakigsuod sulod sa imong espiritu sa dili pa ikaw maadto sa Dios sa pagpangutana kaniya. Amen. Tinuod nga kanig yun usag yun ni siya kana nga pinakamayinungdanon sa ato nga kanang ang unag yun ang pagpangita sa iyang presensya, ang pagpangita sa Dios nga ayha ang kanang pagpangayo sa iya kay usag yun siya kana nga mao ang pinakalabing mahinungdanon mao ang nga ang pagpakiguban sa iya kanang pagbaton og pagkasuod sa iya kay dinabaya sa kuan sa Mateo 6 verse 33 giingon dito nga unahan ninyo pagpangita ang gingawian sa Dios ug ang tanang butang igadugang ra niya kaninyo nga sa panahon di ay nga kana nga giuna nato ang Dios kay musunod ra gyud na ang mga butang kay musunod ra gyud siya ang tanan nga mga butang nga dili gyud ta angay nga mabalaka sa diha nga nakaila ka sa imo ang langiton nga amahan kay sa diha din kanipod usa na realize nako nga
sa panahon kung tinud-anay di ay ko nakaila sa ako ang Ginoo, dili gyud ay ko angay nga mahadlok ug mabalaka, dili gyud ay ta angay nga mahadlok ug mabalakay, kay siya man ang tanan, siya ang ato ang provider, siya ang ato ang mag-aayo, siya ang ato ang tigpanalipod, siya ang ato ang manlalaban, nga makasalig ta sa iya nga sa diha na ata siyang mga kamot nga safety ta, makasalig ta kaniya nga siya mo imutubag sa ato ang mga panginahanglanon, makasalig ta sa iya nga sa panahon nga naa sa kalisdanan dili ta niya biyaan og talikdan og nga kanang safety bitaw ta sa iya nga og amen. Then mo padayon ta aning ikaduhang kuan. Frederick, ang Espiritu Santo mutultol diin ang unod dili gustong mosunod. Mubalik kita sa pagiya sa balang Espiritu sa kinabuhi ni Jesus. Unsa ang usa ka makatingala mao nga ang unang pag-isgot nga si Jesus gigiyahan sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan, ngadto sa pagpuasa ug ngadto sa pagsulay. Sa laing pagkasulti ngadto sa usa ka gubat sa Mateo 4:1 paingon sa 11, ang Espiritu wala mitultol kaniya sa pagwali, pag-ayo o pagluwas, kundili ngadto sa kamingawan ug sa pagpuasa. Sa diha nga kita mabautismo ngadto sa balang Espiritu, kita magsugod nga makadungog sa iyang mga pag-aghat apan sa kasagaran dili kini modala kanato kung asa nato gusto moadto, umusulti kanato kung unsa ang atong gipaabot nga madungog. Tinuod. Amen, amen. Kani tinuod yun ni siya nga makita nato ang pagyan ni Holy Spirit sa ato kay ang ato ang unod kay dili gyud siya kana bitong ganahan bitaw mosunod nga ang ato ang pagsunod sa Ginoo kay gikinahanglan gyud siya kadto bitong death to self, ang pagdumili sa ato ang kaugalingon. Siguro kay kitang tanan makadungog man gyud ta sa tingog sa Ginoo kay tinuod gyud siya makadungog gyud tang tanan sa tingog sa Ginoo nga kay diyan na sa Juan Gs 6 man so to 6 1 Gs ba din na sa 1 Gs nga ang iyang karneo kay makadungog bitaw sa iyang tingog oo nga kitang tanan makadungog gyud ta sa tingog sa Ginoo ug kanang mabati gyud nato ang pag-aghat sa Ginoo sa ato nga dinhi makita nato ang sumbanan kay si Jesus sa diha nga gigiyahan siya sa balang Espiritu Santo kay kanang ato siya sa kamingawan ug nagpuasa. Kani nga pagpuasa kay supak gyud ni siya sa ato ang unod bitaw samot na kung kana bitong hingaon ta kanang pagmuingon gani sa Holy Spirit pag fasting ang unod mukaon ko ani dili ko mag-fasting ingon ana ibutang ta mo kanang muingon sa Holy Spirit pagampo unya ang atong unod ayaw katulog sa ingon ana bitaw ang kuan ang ingon ana bitaw ang kuan sa unod nga mo against gyud siya sa kuan, mo against siya sa buhat bitaw, mo against siya sa kana bitong pagpamuhat ni Holy Spirit nga kini usag gyud ni siya kana bitong pakigubat bitaw kanang pakigbisog nga sundon ang kabubuton ni Holy Spirit nga pag moingon siya nga pagpuasa nga sa diha nga mailan man gyud nimo kun si Holy Spirit moingon nga magpuasa kay makabalo man gyud ka sa iyang tingog kay samot na kanang kanunay mong nagbaton ka og pakig-relationship sa iya mailan man gyud nimo ang iyang tingog sa sulod sa imo ang kasing-kasing nga ang kuan kana nga gikinahanglan gyud nato ang pagpangayo og tabang sa iya kay kung kani pod maupod ang kana bitong usay kanang gusto nga musupak ang atong unod kung moingon ang atong unod nga kana bitong moingon si Holy Spirit kana nga duula na nga tawo tagda pasayloa danin kanang tabangi kana pod ang usay ang atong unod kay kana bitong magmudumili siya
nga apan ang makabuntog yun ana kana pinaagyo gyud yapon sa pakigsuod yapon kang Holy Spirit. Nga si Holy Spirit yun ang makatabang na to. Amen, amen. Dayon kining ingon din nga ang Espiritu wala mitultul kanya sa pagwali pag-ayo pagluwas kun dili ngadto sa kamingawan ug sa pagpuasa. Sa diha nga kita mabautismo ngadto sa balang Espiritu kita magsugod nga makadungog sa iyang mga pag-aghat apan sa kasagaran dili kini mudala kanato kun asa nato gusto mo adto umusulti kanato kun unsa ang atong gipaabot nga madungog. Tinuod yun ni sa higayon nga mabati nato ang pag-aghat ni Holy Spirit kana nga mangayo gyud tag kusog sa Ginoo nga sa pagsunod sa iya ang kabubuton. Dayon kaning sakuan sa ika-sunod nga sentence. Ang balang espiritu mag-iya kanato sa pag-ampo, buhasa o paubos sa kong pagalingon. Pagpangayo o kapasayloan, paghatag o pagpasaylo. Paghatag nga sinakripisyo o pagserbisyo nga walay pagbagulbol. Mga butang nga makapareklamo sa atong unod. Kadaganan sa mga tao sa pagkatinuod, dili magkagad ug mangutanan ni anak nga mga matang sa pag-iya sa balang espiritu. Kaya adik kaayo sila sa pag-comfortable o natingala sila ngano. Siya dili makasulti kanila ug sa unsa nga paagi madungog ang iyang tingog ibabaw sa naglibot ng mga kasaba. Sa pagkatinuod, dili sila gusto maminaw sa Dios. Gusto nila isulti sa Dios ang gusto nilang madungog ug adunay dakong kalainan tali ni atong duha ka butang. Amen, amen. Tinuod. Mupadayon taaning sakuan padayon taaning. Salamat kayo, Zilla. Sige. Pagsunod, Mar. Oh. Ang pagsunod sa balang espiritu nagpasabot sa paglimod sa unod. Kini nagpasabot sa pagbulag gikan sa material ng mga butang ug urodnong mga interes. Kasagaran naglakip kini sa pagbuhi o pagtugyan sa usa ka butang nga maayo alang sa pagdawat sa usa ka butang nga mas maayo pa nga giandam sa Dios alang sa mga masinugtanon. Ayaw katingala kung ang pagkadungog sa tingog sa Dios magsugod sa pagtugyan sa usa ka butang nga bililhon nimo. Apan kung imong gibaliwala kana nga tingog, imong gipahilom o gipaguol ang balang espiritu. Kini sama sa pagpahilom sa tingog sa computer naa ang tingog apan dili nimo madungog kay gipahilom o gipawala ang ikusgon sa tingog sa computer. Tinuod yun ni nga kanang ang ato ang kanang pagsunod sa balang espiritu kay nagkuan gyud siya nagpasabot siya kanang bitong paglimod sa ato ang kaugalingon nga dumilian ang ato ang kaugalingon og pasanon ang atong krus ug mosunod din kaniya kay kadaghanan sa ato adin ni kay kanang kuan gyud ang napangayo bitaw ni Holy Spirit nga buhiin ni kana bitaw kanang buhiin ni imo ang trabaho sunod sa ako kanang maka-amazing bitaw ang kanang maka-amaze bitaw kay ang inyong pag-surrender sa Ginoo kanang gibuhian ninyo ang inyong trabaho bitaw nga ang kanang kay kanang pero si Lord na giandam nga mas maayong plano alang sa inyo nga kuan gyud siya nga sa panahon day kung kana bitawng nga naay pangayoon si Holy Spirit sa ato kana bitaw nga mga kana bitaw magpinakabililon sa ato kana nga salig gyud sa iya kanang salig gyud sa iya kay naagyoy mas maayo nga butang nga giandam niya alang kanimo nga kay kung dili nato sundon ang iya bitaw kana bitaw ang iya nga pag kana bitaw dili nato sundon ang iyang tingog kay kana gyud gyapon ibalik-balik bitaw niya hangtod gyud nga imong kana bitaw ihatag gyud nimo kay dili man niya mabuhat ang iyang kabubuton kun dili nimo mabuhian ang imong kaugalingon nga mabuhat niya ang iyang kabubuton sa panahon nga imong itugyan ang imong
imong kaugalingon dinha kaniya. Kay for example kung nag-desire ka nga Lord ganahan ko nga ganahan ko nga magwali. Unya dili pud ka mahimo nga tigbasa sa iyang pulo nga moingon siya nga basa sa akong pulong kanang nga itugyan ng kuan kanang itugyan na kanako ng katulugon dahil pagbasa sa ako ang pulong. Kun dili nimo sundon ang iyang kabubuton nga dili ka mahimong magwawali kay kuan. Oo nga gikinahanglan yun ang kanang pagbuhi ug ang pagtugyan. Sa diha nga moingon si Holy Spirit kani itugyan nako ni nga oras para nga makiguban sa atoa o kani nga itugyan ni kanang itugyan ni nga adlaw para kanang nga tabangan nimo tong imong isig ka tawo. Nagkinahanglan gyud siya og pagbuhi og pagtugyan o sa kanang pagbuhi kun aduna tay kanang kada bitong gihawitan nga makahimo bitong makababag sa iya nga kabubuton kana iya gyud nga pangayon nga buhiin ni sama sa unforgiveness. Iya gyud nang iingon sa ato nga kana isalikway sa nga kuan pasaylo asa ang imong isig ka tawo. Dayon nga pangayon gyud na niya sa ato. Kun unsa bitaw ang kana bitaw nga dili nato kana bitaw ganahan nga kana bitaw nga dili nato ganahan nga buhaton mao gyud ang iya nga ipabuhat sa ato. Sige. Hapit naman ang kuan ang time. Then umano nato ning kuan duha. Sige. Mo padayon taan ning kuan. Nandumdum ko sa dihang nabati nako ang pag-aghat sa paghatag sa tanang tinigom sa unang higayon. Gibadlong ko kada nga nauna-una na ako'y mga plano para akong pagtipig para unta to sa down payment sa balay nga gusto namong tukuron. Wala ni haom sa akong panghuna-huna kung sa unsang pamaagi nga ang maayo nga Dios makapangayo og ingon kadako nga sakripisyo nga sama ni ana gikan kanako. Apan sa diha nga ako nakahukom sa pagkuha sa risgo kini nagkinahanglan sa matag tudling sa pagtuo sa akong bahin. Aniya ang sekreto nga akong nakatunan. Ang pagpamati sa Dios kanunay nanginahanglan og pagtuo sa pagpaminaw sa dihang gibuhat nako ang giaghat sa Espiritu Santo kanako nga buhaton. Akong nakita ang Dios midala kanako latas sa kamingawan og dayon ngadto sa gisaad nga yuta. Amen. Salamat kay Mother. Then kining last ito sa last. Roma sa taghang katuigan sa pagpamina sa tingog sa Ginoo. Nakabaton ako og dugang og daghang pa nga kasinatian. Apan ang kinahanglan gyapon kini og dakong pagtuo kabahin sa akong pagtuman sa Ginoo. Ang tingog sa Ginoo kasagaran mo dala kanato sa pagsakripisyo kaya pa kini magdala kanato ngadto sa kalampusan. Ang dili pagtagad sa mga pagmando o pag-agat sa walang espiritu, makapag-uol lamang sa walang espiritu, makapawala o makapahabol kini sa atong pagtuo. Tungod kay dili nato magamit ang higayon sa pag-ina ini. Kung sa kadako ang paghahay masayang tungod sa dili pagsunod sa balang espiritu. Amen. Hallelujah. Salamat. Amen. Okay. Si kuan nakasinati di ay kaning mao ni ang yang nasinati ni Pastor Vlad kana bitaw nga kana nga nagtigom sa dan gipangayo saya ni Holy Spirit ayon kadto gibadlong niya katong kuan una di si Holy Spirit dayto nang kuan siya nangayo saya dayon kani nga kuan ang makatuna nato ani kay kuan sa kana bitong kung ang kasagaran ang tingog sa Ginoo kay
magdala nato sa pagsakripisyo nga kanang unsa bitaw ang dili nimo ganahan nga buhian kana gyud ang iyang pangayoon diha sa imo nga mao nga ayaw kahadlo kung unsa man kana bitaw makita nimo sa imong kaugalingon kanimo ibililon kay mabati bitaw nimo nga mao ni ang gusto sa Ginoo nga gusto niya nga pangayoon sa ko nga ayaw kahadlok nga og surrender sa iya nga salig sa iya kay naaman gyud sa bagatino naa gyud siya kana bitaw mas maayo nga plano ana para sa imo nga amen kadto salamat kayo kayong tanan, God bless.